Impas yung ka-TV. Hello mga ka-TV. Karon pa ko ka-vlog. Dugay na kayo. Mga usa ka buwan na. Tungod sa akong pagka-busy mga ka-TV. Ang akong content karon mga ka-TV. Nakita ko yung ka-TV itong balay sa bubuan. Now. Balay sa bubuan mga ka-TV. Ako nang sumbagon. Buhagay ra sa migos ko mo nako. Sumbag na ko na kanang sura na mga 7 na kabuok, 8 ba na kabuok. Patay na gurot, patay gid sumbag na ko. Taraw pati ako sumbagon pati biya tarawa. Taraw pati ako sumbagon. Padol. Taraw pati taraw. Ako sumbagon ha. Pati ha. TV. Isoda na tong sako. Oh, TV ha. Dapat. Ha! Impas yung ka-TV. Patay siya, patay. Kuha isa na ko. Basta yang ko ang ka-TV, yang sanga sa bungon. TV, dah. Oh. Patay ka siya, ra. Oh, ra. Wala. Ay. 8 ka buok, 8. Sus, hana ni TV. Ayan teman-teman,